Hello guys, maadong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, adlawng Lunes, daan naka-uniform na sliksi kay eskwela na pod. Diyan palis na pod. Mag-practice na po na sila, da gabi iga-practice po sila. Good morning ka. Good morning guys. School na ko. School na po ko guys. Magkuan ha, nag-test na mo be? Wapa. Ay wapa. Ay nag-test na. Sa. May wak-wak nagkamang-kamang bitawa. Kuan ka nang. Inja na. Mag-practice mo inja ha. Maabani ko. Hala. Binuo ko. Mag-anad-anad kay pos mama. Daghan mo. Nagdyang na ang nasamad. Ay kay malit na ka. Ala, nakanay sa kaso grossby. Yung bilis na kanila nanay. Ngami na ka? Bye-bye sa kamo school sa ko guys. Bye-bye guys. Kimo school sa ko guys. Dede, may ati ali daris ijahang kauban sa kanang ilang simbahan guys. Kaya na si Jay gihapit. Saging hinog ba si Roto? Dada ko dari da. Randaghan na kazog. Kuan. Taong. Dagko ng gibitay. Dani ko ning palit guys. Magpalit ang tako. Sa kamdagtag ija na. Dagko. Napoy daghang limonsito na. Daghang nagtawong dyan napoy daghang limonsito. Wala ba din o ilhan kaya ka hamimis ka dyan na hamis. Ay pa dyan limonsito. Dagay ka limonsito ana. Dani po ko na nga dyan sa dragon fruit to ah. Ako na ngayo. Ano ba sa ati ali? Dapat didadawas punuan. Bitay. Ag siliksian di ay guys to hanggi pa wanang bingbing kay to nagpractice na pud. Practice og sayaw. Aray ko. Tapos dito to ha, randaghan na taong, uy. Dapat di palijahan. Mapalit ako dari sunod og na nagtag-ija. Afternoon everyone, my name is Janko Butel. I am 8 years old from grade 2 Santan, Mabuhay. Good afternoon everyone, my name is Lexi Ann Burato Bernades. I'm 7 years old from grade 2 Santan, Mabuhay. Kalisip na ma'am. Pagay na? Hi guys! Madung hapon natang tanan. Hapon ako nakakuan. Kaya gikan po ko nag sundo na Eliana. Eskwela dyan nagsundo po kong liksi. Pagkaman, nag-Gcash Master Reverse. Pagpalit na rin trapal o PC para sa kanding. Yeah. Unam kami trus. Unam kakuha ng ipalitay. Sa ag PC, unam kay ugupat mubo raman. Giunam na ho. Diya ag trapal, giupat kami trus. Tag 85. 85. 85. 85. Ari ko. Igo na lang ko. Labaw po na. Alik, tanaw po. Dada, saging na tali dia. Diyan lang iprito. Nailakin. Nairaghan. Mga anta guys, katasan ko. Yeah. Saging. Mukhaon ka dali be? Kanta guys. Jakit-jakit ko kay kuan. Gabi ira ko. Gilantang ko kay nalalong alaksan. Sakit ng tidan ba dari? Mga sug ko. Do! Pagdo! Gala oh! Ang tambaw para bakin. Saan mo ko na nailigyan eh? Kailangan mo mag-physical ba oh? Ingan mananoy. Pwede na. Saan mo ko na nailigyan tayo? Dalag imong ingan. Pag-service rep oh. Huwag man tayo skin din. Hindi mo kata. Kapilo ako na nili. Isa
Na, may dagas rin. Ikaw sa tira. Saan bang naigamit? Sa pagkakaan? Tunawon mo siguro na ipainom. Pila din nga niya. So, tagpila rin. Hindi sabi ng pagkakaan. Pwede po. Pero na may kabutang din na panguang ati alis. Dapat eh. Sa subuan o baguwang. Dahil ng lawas, nabihira ko kay Lantanan. Naglantan ko. Tunawon ba niya? Ikaw ba yung assistant Tunawon din? ba niya? Ako'y basa ba kasi once a week, kada week. Patay noon. Diba ko? Nay! Panghimagas man nina mo, panghimagas. O, mamagkaon. Kaya may sud, amang freezer. Ano man po mga sud bang mga kuhan, amang sidlag na to. Mura to si Ja o... Ay, kuhan ni si Ja, ice pop. Na, ice pop. Nag-video call siya sa nanay o si Upaw, si Precious. Kanima. Multivitamin ko yun. Luag na naman? Sure. Nay! Dara. Upat kami tro sa kuan. Dili unom ang pisi. Giunom kay mabuk man. Inja ag karing trapal upat tag 85. Ag sobra magipalit na ring stock. Andi na. Basta tayo libre ko species kan dinggi. Grabe tayo din. Bitik-bitik na tuwan. Danay. Tay basa sa kuno tay ikaw man din nagtrabaho. Para sa... Para sa baktin. Once a week, kada iwik. Labag sa rin pala ubit niya. Masarahan ka. Eh, mag-badminton ta. Wajag ka makakuha. Di prasa man nga dani. Sunil no. Multivitamin and electrolytes para sa baktin. Dahil mawan ko sa tinidor be. Tapos kaling gobot na. Dosage. Dissolve 5 grams in 5 liters drinking water. Give. Labog. Ano sa galon ni timpla? Kaya kuan nun. Paminaw do. Paminaw. Ano sa galon ni timpla ni kay 5 Paminaw ni Doktora Alita. Burato. 5 grams ni si Ja. Isa kay nga ni sa sinja. Ito na si Ja sa 5 litro. Sa kagalon. Na. Ang isa ka siya. Dissolve 5 grams Og in 5 ingon liters. bisag isagol kuno pagkaon. Ang usa ka nga nagsagol na. Iwik inagba. 5 liters gani isa ka 5. Nagpagipainom. As drinking water and give for yatag mo ni hatag 3 to 5 days. Ito na sa isa ka galon ni. Siguro 5 ka litro man isa ka galon. Enjoy lang. Tulog mo tos 5 ka adlaw ni mong sago siguro minum ng babi tubig. Oh, isa ni ka kuan. Inom ng sigbin. Nga na betulas. Kasi pinagpamutan sa Ay, ko alam. Mainam ako ng baboy tubig. Mainam ka din ng sigbin. Ay, ko alam. Magbas mo ka na sila. Ang mga kayo magsamat, labgan ra. Mura na putos. Nagpa-check up ko no. Painom og tambal once a week. Ibriwik mo bugsab ma. Pag painom pa kay nag-iwi ko nagbaktin mama painom. Patay. Patay kay kay ibriwik. Every week painom. Once a week ra painom. Every week. Kada week di painom po di patay. Limbungan ning kameraha ka. Hamloy ka dugang naong. Limbungan din yung cellphone. Pag-upload yun, Lexe. Pag-upload yun. Luag mo ng pajama ni mo, alis din na. Luag. Ngi, agkuhan din na Lexe, karapog ka about wala sila kanang Facebook Choice Award, di pa ba sa una. Gibag-o. Sugod ko nurong Pizza Jess, hangtod sa Pizza 13, na sila karton butangan og naong nila maghug og hugan tong box ni Lexi dadto og kwarta og kansa ganadak-an mo ay awardan. Nagdubli na ilang ko ano. Dako sila makwarta dana.
Asa manibutang nga ba? Dito sa eskwelahan. Good afternoon. O kinsa tong muhog. Muhog nga na. Muhog sa box si Lexi. Ang box si Lexi, batang ang picture ni Lexi. Sud ko. Karon pala ko kahibaw, kaya wak mo ko pag-meeting. Sud ko. Ini, bisag pilar ko ni pang sudad to kada box nila. Kwarta ay pag ilang box. O kinsa to'y dakag kwarta. Mapod to'y ma-awardan. Di, ila. Lahi po tong sobre. Agsak sobre, mabalik, matunga. Sobra pas tunga kay 60% mag sa ginikanan, sa 40 sa eskwelahan. Pero katong na sa ilahang kanang box, di na mabalik. Ila na na. Ibang naka-carya. Kasi tayo tubig pala, bibi. Lagi. Looy mapun-ugag sa box. Di kasilan. Bigla ko tuya. Parang sa eskwelahan lagi ba? Ngayon nagkuhan Na, suko na tatay. Buok na, uma. Dili kay lain ang lawas. Hala, nahurot na natin. Ay, labi, kamatos tabi. Buok na, ang nabutang. Ay, okay na na. Ano naman, be? Ito igabo kay sayang. Ano? Anong inom? Ah, ningin tuod na pagkag inabugnaw ha. Gikag init, inabugnaw. How? Nasig nakalimot kag kuan pa ta doktor ni kamatra ba? Dugay pa. Dugay pa. Nabali man eh. Luag man siguro ni. Hindi laki. Bantay bitag maghubo ka dito ha. Na magwilaing pajama? Wala na pa man ko hayunan. Dahil ipakuan nila. Isa. Unsa to iingon nimo? Istorya. Mm. Good evening, good afternoon. Ay, good evening. Good afternoon. Mm. Tara nga lang imong barag, tara nga. Tujuan ka maanad nga na. Mm. Okay. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann Burato Bernays. Ay, balik. Tara nga dito. Okay. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann Burato Bernades. I'm 7 years old from grade 2 Santan, Mabuhay. Kalimot Ano naman? Mabuhay! Mabuhay! Pwede galig representing grade 2 Santan, Mabuhay. Representing from grade 2 Santan, Mabuhay. Anara ko nag-representing imong ingon. Ayo lagi na iana do pagpamahi dani kay ngilad budget kang aron. Okay. Okay, sige. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann Burato Bernades. Tisa! Og maglibog ka sa representing adon naraman ka na lang imong Representing Santan! grade 2 Santan. Grade 2 Santan? Okay. Representing grade 2 Didid na mawa katong gitudlo ni Kuya Juniel, didid na mawa nga na. Nadid na pati tong sa imong sports attire. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann Burato Bernades. I'm 7 years old from grade... Representing grade 2 Di Santan. balik. Pagkaman sa I'm 7 years old, representing from grade 2 Santan, Mabuhay. Okay. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann Burato Bernades. I'm 7 years old. Persistent. Di mo kaya hayo. Di man kayo luwas. Di magsilbi. Sisinteng mo kuno kita. Representing grade 2 Santan. Representing. Representing. Ayaw na naman na kaya di man kayo luwas. Okay, katurang balik las una itong gitudlo. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann Burato Bernades. I'm 7 years old from grade 2 Santan, Mabuhay. Anak po ipapiti po naman ay may karong mo piti. Mabuhay! Isga ba? Mabuhay! Bantay bitaw kag inig-adto na sa inig-adto na mo ingon na kag good morning o good evening. Good morning! Ay, Good afternoon. I-practice na mo yung good afternoon. Mauna na si Jajud. Kaya insa mong orasa nag-practice, mo putong orasa to magsugod alauna. Maunang good afternoon.
Ino man dang lain mao na to, dai mo tong bantagan tong inig doon ni nagdoon ni mo ni John Paul imong pares katong sa maghawid na mag-badminton, mga na nakadagto. Kaya kung kay ay ma. Anja, mag-smile kanunay di kay magbugtok. Smile bas mga tao. Di kay magbugtok way lami. Gitudlo ano bitaw kang Junil gabi. Kay ay mas good. Ki ay og smile. Pugol dito panjo ka kay paningat ka. Chay. Pre-sitting. Ha? Na. Di magsilbi di kahilwas jud. Itag si tatay kay ag sobre ko no og kano panapi ko no. Karon pa man ko kay bawo nga ko nay box. Tinsa ko dakto makwarta mo awardan may nay award. Tana. Dua mig badminton ay. Natubog puti. Sido lang. Mamatay pa ba yung bayang si sibuyas ka? Wali ay. Dali sinsiyo dali na ay. Ako sibuyas so akin magluto na ako. May papaho. Sinan din ay sibuyas ako. Lupalit. Mara ni ang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless natang tanan. Amping mo kanunay o kasaman mo karon di bata nagdagan-dagan diha kay munting ko for watching. Thank you for watching guys. Bye Bye. guys.